Kani bro, kaila kani bro. Oh, Kinsa man eh? anong anong mensahe? Kani ba nga picture kaila kani? Yo. Oh, in-enjoy. Birthday na yun, Tay. Birthday mo. Pinadalan ko kaya yung pira. Oh. Ang unggoy. Minom na to. Si Ellen G. White ne? Si Ellen G. White ne? Crash, great. Akong dili, di ay. Okay sa man eh. Ay. Di na ako maklaro. Bro, Kani, ana. Kinsa ne? nga naman og kinsa na, di ay. Nga naman. Wala Okay, ka kailaan eh. Wala ka kailaan eh. Nga naman og kinsa na, di ay. Lagi ba? Wala ka kailaan eh. Wala ka kailaan eh. Oh, Wala. oh wa ko kaila. Wala kaila daw. What? Sige. Kani bro, kaila po kani. Wa ko kaila. Ha? Wa ko kaila. Atong idulita na kita ka na. Nga naman di ay. Unsa man eh? Unsa man yun eh? Unsa man yung pagtanaw? Si Lucifer. Ilado pa nimong Lucifer bro kaysa inahan ni Kristo bro. Oh no! Gago! Birthday na yun, Tay. Birthday mo. Pinadalan ko kaya yung pira. Oh. Ang unggoy. Minom na to. Pasti lang looya. Gaduda na minoon ko ni mo ron. Crash, great.